Gibutyag sa DILG Region 11 nga bahad sa kalidad sa implementasyon sa mga lokal nga proyekto ang mga gitawag nga pagpanigbas sa mga fixer sa pondo. Ani report ni John D. Esteban. Gipahugtan karon sa Department of Interior and Local Government kon DILG Region 11 ang ilahang monitoring batok sa mga fixer nga nagpabiling hagit sa saktong pag-implementar sa mga lokal nga proyekto ubos sa Local Government Support Fund o LGSF. Ang LGSF usa ka pinansyal nga tabang alang sa LGU aron punduhan ang ilahang mga lokal nga proyekto ug programa. Sumala sa maong ahensya, niadtong Setyembre sa nakalabay tuig ang uhi nilang nadawat nga reklamo mahitungod sa maong grupo sa mga fixer nga nagatanyag og peke nga saad ngadto sa mga lokal nga kagamhanan. Actually, they are promising to provide the projects and then with a certain amount, 20% of the promised projects. Average project is 5 million, 10 million, mga ganyan. Makompromiso matud pa niini ang kalidad sa proyekto. Kung kukunan mo pa yung project na nire-reduce mo yung program, tapos kukunan mo pa ng 20%, meron pang mga ibang manghingi pa, sa dami ng manghihingi, kung hayaan mo sila na mag-prevail sila lahat na naghihingi, most probably ang project natin, substandard lahat. Aron mapugnan ang substandard nga mga imprastruktura, gipakusgan sa DILG 11 ang paggamit sa teknolohiya pinaagi sa Subaybayan Program. Pinaagi niini malikayan na usab ang pagdoble o pag-overlap sa pondo sa mga proyekto. We have also tinatawag na Subaybayan Program na makikita namin kung merong nag-overlap na project online. Kasi kung ipupost mo yung technology natin ngayon na mga geotag photos, makikita mo yung duplicated projects. Kaya kung sa panahon ngayon, yung dati natin na wala pa yung mga geotag photos, merong naduduplicate na project, mayroong kalsada na na-fund ng tatlong beses, apat na beses. Ngayon, hindi na yan mangyayari kasi nakatag na yung mga photos. Sukad 2024 hangtod sa kasamtangan, anaa sa 504 local projects nga gipunduhan sa LGSF ang na-inspect na sa DILG 11. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, Jandy Esteban. 1 Mindanao.